Tungod sa kapilian o babayi, napunta na ka sa murag tigri. Asawa ni mo nga di maalkansi, kung masuko na di magkapildi. Mauna na karoy resulta, di man gud ka kabalo makontento. Katong uyat nimo sa una, seryoso siya upuutan pa. Apan imura siyang ibinuangan, ugibiyaan. Unya nakakita kagwapa, imo dayong ipangasawa. Apan wala nimo nahibaw-an ang iyang batasan. Tungod sa kapilian o babayi, napunta na ka sa murag tigri. Asawa ni mo nga di maalkansi, masuko na di magpapildi. Mauna na karoy resulta, kay di man gud ka kabalo makontento. Unya karon nagmahay-mahay ka, nganong siya'y napangasawa. Ukay karon pa nimo nahibaw-an ang iyang batasan. Sa kapilian o babayi, napunta na ka sa murag tigri. Asawa ni mo nga di maalkansi, masuko na di magpapildi. Sa kapilian o babayi, napunta na ka sa murag tigri. Asawa ni mo nga di maalkansi, masuko na di magpapildi. Mauna na karoy resulta, kay di man gud ka kabalo makontento.
mauna na karoy resulta.